You're listening to Dili Ni Advice, where two millennial sisters from Davao dish out unsolicited opinions like it's their full-time job. Ako si Kringkay. Ako si Darling. We rant, we reason, and we rarely fact-check. So listen and laugh, but don't cite us in your thesis. Hello Hello mga kaibigan! Welcome to Sugilanon, Ordinary People, Extraordinary Stories. Okay na ang episode 90 sa Dili Ni Advice. Hala ka, oy. Well, congratulations, guys! Episode 90 naman dito, oy. Congratulations! Ano Episode na 90 episode na ta. 90 Kapit na ta naman. sa atong milestone na 100. Oh. Hala ka, oy. Pag episode 100 na taon, saan may mahitabo? I'm mag-announce tag merch that where they can buy it, how they can buy it. Ay, no. Sa Okay. episode 100. Okay. Abangan na ninyo. Okay. So we got a deadline. So, we got a deadline. You have to select it. Select Okay. the deadline. Okay. Karon, ang atong story. Kay gikan ni sa Reddit gyapon. Ang title ani nga story kay dili story. Dili siya sugilanon jud as in. Murag discussion ni siya, guys. Okay? So ang ato ang i-discuss karon kay what are some good things that are happening in the world that people might not know about. Usa mga panghitabo, minindot nga panghitabo sa kalibutan karon na ang mga tao basin wa kahibaw. Oo. So we need some positive news in our lives. We need some positivity over here. So mo na nagkuha ta og positive nga sugilanon or discussion. Kanya kamo kung naamoy sugilanon na gusto niyo submit, whether it's good news or bad news or kalibak-libak, isend lang inyo ang story sa amo ang website diliniadvice.com. Unya i-fill in inyo ang form. Pwede po mo mag-post sa inyong story sa ato ang Facebook group Dili Ni Advice. Uy, tama, di ay na ako na-learn. Dili, di ay anonymous sa admin ang mga anonymous member. Ayaw na lang. Kung mag-submit mo og story ba. Pero kung mag-interact lang mo, anonymous mo. Pero kung mag-submit mo ba og story as an anonymous member, makitaan di ay inyong pangalan ano? Pero if you don't really mind na nakabalo mi sa imong identity, kami lang duha. Dili man po na mo i-expose lain po kayo. I-expose. Dili. Dili na i-expose. Dili. Sige. Unya mo to kana, salamat kayo sa inyo ha pag-suporta. Unya, what are some good things that are happening in the world that people might not know about? Good vibes sa puta. Dirita sa first. Gwapo lagi ni nga topic. I like it. Thank you for finding it. You're welcome. I like this. Basahan ako ang unang good news. Oo. Huy guys, ilara ring comment ha kung gusto mo mag-fact check. Pag-fact check mo ganyo ha. Fact check mo ganyo. Ganun kami man. Ganun sugoon man mininyo. Taga-amin ninyong trabaho. Taga-amin mininyo yung trabaho ha. Unang good news from Slambre. Ana siya, yung comment there is a Reddit thread. Ana siya, quote, the Japanese are currently conducting a clinical trial for a medicine for tooth regrowth. Woo! I need that! Ako po, dagan kog pangag. Oh. Mga bagang sa sulod. Ay, basig dili na ma-regrowth ang katong wala na gyud. Ma-regrowth lang ang katong kanang naapa niya, bangag-bangag lamang. Alam mo, nagmauno nang imposible. Bangag na siya tapos mag-regrow or basig. Oy. Mauna, murag nabasa na ako na. Pero nice na siya unta kung Unta. mismong wala na ka nang na-extract yun na tooth na ay mag-regrow. Pero pag test mo, taman-taman ha? Oh. Mga 5 years testing yun na or 10 years testing na or 10 years. kay basin, tingan mi, matubuan mi ngipon sa kilikili. Ay, oo, no. Matubuan may ngipon sa mata. Or sa katugong sa katong movie nga. Ay, katong sa bilahan. Oh, Teeth. Teeth ang pangalan ato nga movie. Lain na ato nga movie. Ay, nga nung gipatanaw Katong ng minimo ato. Na siya ngipon sa bilahan. Ano na nanaw man ta ato mga, unsa pa ato edad. Nakoy yung ana nga impulse ba. Kanang mangita kog movie nga kanang dapat unique. Ana good. Tapos pag human akong tanaw, magmahay ko. Oh, dagan kay kagipatanaw sa ako ng mga movie Katong na mga... task, nagmahay ko ato. Task. Kuan.
Mga makatotrauma. Makatotrauma na. Galing ano man na, oy. Nakoy impulse nga mangita ko dapat unique ang movie nang wala pa nako nakita. Kay kanang I'm in the mood for a movie that will stimulate my brain. Mga yung ana ba? Sus, pagkahuman kay magmahay ko. Dapat din mga Adam Sandler na lang. I should just stick to Adam Sandler movies. Ano na, ay po na bilangan. Yeah, anyway, gusto ko ana. Hoy, gamit ni siya kay daghan gyud ta diri sa Pilipinas o ka ng mga tawo nga wala gyud tarong nga ngipon. Isa na ko diha ha, wala dili ko perfect. O isa na ko diha, need ako ngipon kay dapat matubuan ang mga empty na. Pero kabalo mo, diri man gud sa Pilipinas wala man gud ka ng dental care. Ay, kay nang mahal. Dili accessible. Ay, dili, I mean, wala. Dili. Nami dentist mo. Saman mo, labayan, tamugan. Nami mga dentist. Pero dili siya in a normal, low-income household. Dili siya priority. Like, dili siya part sa annual physical examination. Mga ana, wala day every 6 months magpa-cleaning. Wala ing ana na mga routine diri, guys. Kaya nga no, dili man affordable. Dili siya affordable. Oh. If I can kanang channel this money to more important things like food and bills, electricity, water, mga ana, I would just pay that there instead of paying a dentist. Murag ana ba ang mindset diri? Murag ana good. Sa kaya ran murag acceptable diri nga pangag ka. Acceptable na diri. Kay as far as I know sa western countries murag apil ni sa ilahang murag na sila'y once a year or twice a year nga mo atujog dentist ana good. Murag apil sa ilang care ba ang dental nila nga foreign ganin na sa ako ang wisdom tooth extraction. Na sila mga ana na mga culture no. Kanang wisdom tooth extraction. Ako wala gyud ko nakuha og wisdom. Ako na ko'y wisdom tooth, duha ka buok. Pero wala nakuha. It's alive and well and it's not painful. Wala ko'y problema sa iya ha. Kabalo nganong dili painful sa ako ang wisdom tooth. Ang naon ako nga same sa imuha. Kay pangag manggod ta diri. So naka-adjust siya. So naka-adjust ato ang mga ngipon. Dili guot. Pangag ko diri sa molars. Moto. Ala ka oy no. That's nice. Good job Japan. Napatay laing basahon diri. What is Lyme disease? Because Lyme disease vaccine is close to finishing third stage clinical trials. Ang pagkabalo na ko ang naay Lyme disease kay si Justin Bieber, mo lang. And I don't know what Lyme disease is. So wag na ko nagibasa kay because I don't know it and I hate to search. Yeah, we're not gonna search, but kung kinsa man to sa inyo ang familiar sa Lyme disease and whoever is happy about this news, you should be happy about this news. Yeah. Napaisa. Whales are slowly returning to parts of the ocean they hadn't been seen in for decades. And that means nature is healing. Ngano kaya no? Wala ta kabalo. We can only speculate. But as long as nature is healing in some parts, pareha gud ato sa una nga nag-heal ang ozone layer. Karon kay, di ba nag-heal naman ang ozone layer? Sa una kay kusog pa kayo ang mga hairspray, ang mga CFC or whatever it is. Daghan kayo sa mga appliances nato sa una. Moto na bangag ang ozone layer. Ozone layer is what protects us from UV rays from the sun. Unya, tungod kay na lessen ang ato ang usage sa mga ingunana, sa mga hairspray, sa mga CFC appliances or whatever, naga-heal ang ozone layer. Moto na protect na pud ta yung knowledge about sa ozone layer. Na protect na pud ta sa UV rays. Ba so it's safer now to go outside under the sun than in the 80s, I would say. Mao ba? Kuya, daghan siya nabalaan, guys. Na timingan lang to, na timingan. I would read another good news from Tim Bob. Oh, quote, who is this? Costa Rica is running almost entirely on renewable energy most of the year, unquote. Mo na akong ginaingon, guys, sa katong last episode na to. Nga, nindot kayo, no, kung renewable energy, unta tano kay para tanan ta electric vehicle. Libre jud ang ato ang fuel. Like the fuel is the electricity and it's libre because it's renewable. And dili libre kay paliton siguro nimo ang kuan ana ang panels
or whatever. Paliton. Or whatever it is, wala man siya ningog solar ni. Basig kuan ni water-based energy or something. I don't know. Pero nice siya. Nice siya. Untay nguna na pa to diri sa Pilipinas oy. Gani. Munsa naman na. Inguna na ba ta diri sa Pilipinas? I don't know. Sa bata pa ko no, maka-remember kog lesson na isa sa atong power source is Maria Cristina Falls. So I know that's true nga naatay water source nga electricity, energy. Pero dili ko sure kung unsa ni sa Davao. Wala ta kabalo. Wa ko kabalo guys ha, wa ko kabalo. Pag-fact check para sa amo. Kamo na mag-fact check. Kay wala may fact check. Gani. Zapa. Kani from Turbulent Alfalfa. Solar and wind power are now cheaper than coal in many countries. Clean energy is actually winning on economics, not just ethics. Bitaw no, kaysa una god. Kana mga solar energy, kana nag-inquire man ko, interesado gyud ko ana. Ay nakainomdom ko, ningon ka, nag-inquire ka. Sige kog inquire. Unya, sa unang panahon mo, abot pa nag millions. Karon no kay mo abot na lang og in the 6 digits na lang kung in pesos niya among pasabot kung magpa solar panel ka, solar energy kasi imong balay. Kanang off-grid jud gani. Na kanang di gyud ka magsalig sa inyohang power company. Kanang wala jud kay symbiosis na hitabo sa imong power company and you. Off-grid jud ka. So, karon na lang na sa mga 6 digits. Kay nagabarato ang kay tungod sa China siguro na no. Ano man, unsa man na ng China? Kuya man na sila factory man na sila. Ay, factory sa mga solar, sa whatever. Sa tanan. Factory sa tanan. So, naa sila factory sa magbuhat og solar panels. Yes. Mo na, ganahan ko sa China. Ma-amaze ko sa China ba? Kay sa ilaha man diba? Kay sa ilaha man ginabuhat tanan butang na mahalon. Tanan butang jud. Tanan butang. So, nganong mo ingon ta na kung made in China kay low quality? Di naajoy mga high quality. Naay butang na high quality, naay butang nga low quality. Depende sa nagbuhat. Just like in any country. Oo. Muna nagunag diri sa Pilipinas, guys, na ay karinderya nga lami muluto, napoy karinderya nga wa joy lami muluto. Nganong nagkarinderya ka? No, makaingon ka. Kabalo ka muluto, dili pasabot lami ka muluto, ayaw pagtukod og karinderya. Naay kabalo muluto, sa naay lami muluto. Dili pasabot kabalo ka muluto, nga lami ka muluto, unya magtukod pag yung karinderya. Ang pasabot ana, dapat kung kabalo ka muluto, ipa-survey sa mga tao kung lami bagyo ka muluto, unya kung ningon sila nga according to survey lami jud ka muluto, pagpatukod og karinderya. Unya kay iyahang gi-survey yan kay puro raman niya mga kaila mo, yes, kinatanan. Kanang dili gyud critic. Kanang inyong mga luto ipatilaw na sa mo ani kringkay kay kabalo gyud mi, critic gyud mi. Anya kay lami man sa akwatan ng pagkaon. Dili ako kay honest ko. Sige. Honest ko, masking sa akong luto, critic ko sa akong luto. Ay, diba? paratan ra ko sa akong luto. Diba? Katong recently nagluto ko carbonara. Di ba ningon ko nga, unsa to kong gingon? Nakalimot ako. Kulang sa sauce. Ako ay dry siya, kulang sa sauce. Ako'y nagluto, critic ko sa akong luto. Nya, lami ko muluto according sa survey nako sa balay. Sa balay ni nga survey. Sa balay niya, puro man niya anak iyang bana. Puro anak niya. 100%. Lami ko muluto sa survey nako, pero di ko magpatukod og kananan. Kay dili tungod lami siya muluto, makatukod na siya og kananan. Nga dili tungod nga ingon akong survey nga lami ko muluto, nga lamian pud mo. Ana na siya. Wala na ko kaget sa ato na part. Dili pasabot nga ang survey ni ingon lami ko muluto, nga lamian pud mo. Ay, bitaw. Just because I like it doesn't mean they like it. Gani! Okay. Buang ha? Buang. Napaisa. The Great Ocean Cleanup. Kabalo mo the Great Ocean Cleanup. Kabalo na. Kaya di ba na ay dako kaayo nga garbage patch off the coast of, I don't know, basta nara na sa mga Americas. I don't know. But there's a great garbage patch. It's as big as an island. Ginalimpyuhan na siya sa mga tao. And this is what the Great Ocean Cleanup is doing. Ginalimpyuhan nila tong
giant patch of garbage sa ocean. And apparently, it is doing amazing work on researching and removing plastic from our oceans and waterways, including intercepting plastics in rivers before it makes its way to oceans. We might yet see the Great Pacific Garbage Patch, mao day ni tawag, the Great Pacific Garbage Patch, cleaned up in our lifetimes along with other floating islands of plastic. Mao gina ako ang wish unta malimpyuhan na ang oceans na to. Wish jud nimo. Isa. Plastikan na siya, plastikan. Oh. Plastikan nga wish nga ang plastic malimpyo. Namawa. Plastikan na wish. Oo, plastic gina for siya na for wish. the podcast purposes only. Isa sa ko mga wish no, malimpyo na ang dagat kay Hugo ra ba kayo ang dagat labaw na diri sa Davao. Ang Davao Gulf. Hugo ka ambot lang. Dugay na ko wala kaadto sa Davao basing nalimpyuhan na. Dugay na ko wala kaadto sa dagat sa Davao ba. Kaya akong mga ginaadtuan lang na dagat is Pero in fairness, di mo ko makakita big garbage patch. Wala man po. In fairness po, wala. Wala big garbage patch. Basin naa sa layo nga lugar, wata kabalo naa sa Pacific Ocean. But anyway, it's great to hear that. Ako nakita na garbage patch no sa TV kanang Manila Bay sa unang panahon, Pasig River. Kanang Pasig River. Recently to nakatutag Cebu na apo ko nakitaan ditong ang imbornal kay garbage. Pero wala pa ko kita ana sa Davao ngay ana jud kadaghan kanang kaingon jud kag di nimo makita ang tubig. Natay makita Andre pero dili kanang makita pa nimong tubig. Makita pa ang tubig. Pero kanang ang pasabot ako sa garbage patch bakit katong wa jud kay makita ang tubig kay puros na basura ang naglutaw. Mo na ko pasabot. Gani no. Pero nag-care day siya. Nakabalo na ta. Salamat sa care. Napoy gingon diri pero di ko ganahan siyang comment. Si Glinda the Grunge. Quote, we're starting to get a cure for HIV, unquote. Ling, anong di ba kaganahan, Ling? Ano comment? Nga gwapo man nga comment. Gwapo siya nga comment. Pero wala niya gisuportahan. Kana lang. Man. Asa man siya gikan na ng information? We're starting to get a cure for HIV. Ana lang. Wala siya gingon nga according to, wala yung mga supporting mga kuan. So, cure. Dili lang kay remedy or treatment. Cure, Jud. Wala ta kabalo. Kuan ni, na ako'y two sides ani ba? Nga naman. On one hand, I'm happy for the existing katong mga sufferers of HIV no kay naa pa day chance sa ilaha nga basin makalingkawas ani nga sakita. On the other hand, basig mugara pud ang uban nga kay curable naman ang HIV mugara sad mo. Mao gani no, dili na lang mo magkondom gihapon kay para dili mo magka-unwanted pregnancy or HIV karon nga wala pa tay cure. Ayaw mo gara. Okay? Dili mo gara. Ayaw gara. Never mo gara. Okay? Isa pa man. Cancer deaths have dropped by over 25% in the U.S. since 1991, with breast cancer deaths decreasing by 39%. And also, cervical cancer deaths have markedly dropped as well since the introduction of the HPV vaccine, which, now that you've mentioned it, sir or ma'am, dugay na dapat So, dili ko sure kung kailangan ba na i-renew. Kina-renew ba na? Are you familiar with the HPV vaccine? I didn't have that and I haven't inquired. I don't know. Kay murag feeling na ko na vaksinan ko ana katong buntis ko sa akong first baby. They have vaccinated me for that. Good for you. Yeah. I don't know if it's renewable. Na kailangan i-renew. But anyway, let's inquire about it. People, especially women, let's all inquire about it. Gani, kay notorious biyang cervical cancer and breast cancer, it's the number one cancer for women. Lain na ako pagkaingon, mo rin ka na advertisement, it's the number one cancer for women. Lain na ito. Paminaw mo. Kasweet ani. Kang now here man. Quote, someone on Reddit gave me and my son a free ticket to his first NFL game and we had a great time. I find people are pretty generous around here. Wow!
Sana all. Although, dili man ko interesado og NFL games. Pero, mahal na oy. Di, kung kana iyang interest, kuyaw kay na siya nga moment. Kuyaw na siya nga experience. Mura ka gitagaan og free concert tickets. It's like telling me that I get a free concert ticket to a PJ Morton event or a Tori Kelly event or ana. Speaking of, ano man? Moadto Manila si Doja Cat. Magtigom ka, kay ganahan makasaya ha. Onya, kay dili pa man ko afford. Pila day ang Jan Ad? Wala pa man na-announce. Ang cities pala na-announce. Wala pa ang tickets. I think you're gonna be the only tita there. No. I bet there's gonna be a lot of titas and moms there. Ay, actually, ang maka-afford naman yung ticket kay millennials. Kay Gen Zs, I think Gen Zs are earning now. Gen Zs, uy. Okay. Akong ginaisip, magod, kay 17 pa sila, 16. They're students, Dili. pero naanay mga tiguwang din na Gen Z. Naana day tiguwang na Gen Z, maka-afford na day mong Doja Cat tickets. Kay katunya, ito kong Tori Kelly nga concert. Kadaghanan is Gen Z, Jod, pero gamay ra ang mga millennial. Murag nakita ni mo na telepathic mo sa mga millennial? Nagtinanaway lang, mi. Nagtinanaway. Na-acknowledge. Acknowledgement by the vision. Paglingi. Murag na ay invisible salute. Ana. Here's another tita up in here. There's another tita up in here. Moto, nag-comment gani ko sa Sunstar, balita man to na ako na page nakita niya. Nag-comment gani ko, naon buhangin gym. Kasa Manila. Nga na buho man kayo na dira, no? As in, sa una, last pa na kong ato sa unang panahon, mga 20 years. Sa una to ha, basig dili na ing anak karon basig mabash me. Mo gani no. Magtigom jud ka kung gusto ka maadto. Mo gani. Napaisa. Apparently, the mayor of Baltimore is revolutionizing his city. Big spends on new recreational centers and after-school programs have cut crime almost in half. Test scores are also on the rise. It looks like kids just needed somewhere safe to go and be kids. Yes, I would like this in Davao City. Unsay sulod anong recreation center? I don't know, maybe libraries, basketball courts. Basig mura ra nagkana yung warehouse or gym nga kanang empty lang sa sulod. Lain na po tanawon oy. Basi na ay mga playground. Kabalo ba mo kanang kay lalaki magud ako mga anak. Pangarap gid ako, dagan kay kog pangarap diri sa Davao ay nga unta may tabo kung mamilyonaryo ko no next week. Sige. Kung mamilyonaryo ka next week. Kung mamilyonaryo ko next week, bombuhaton gid ako ni. Gusto ko na skating rink. Nga kanang iced. Iced. Oo, kanang pang-hockey ba? Pang-hockey. Oo. Ay, Happy Gilmore. I just watched that recently. Ako pod. Okay. Pwede man na dili ice kay kanang roller skates. Pwede pod hockey. Actually, nami skate park diri. Pero para malahi akong wish, katong iced. Okay. Nice po ng roller blades nga skating rink kay para kuan jud siya. Kanang exclusive for roller bladers or kanang anon sa tawag ana. Dili roller blades katong kuan. Skates. Unsa na? Blades. Dili lahi po tong blades. Roller skates. Basta kana. Tapos daghan pa like kanang dart, kanang isahon lang tanan ba? Obstacle course, na dart, na bowling, na isahon lang guys. Please lang. Isa na siya ka place atuan. Ang parking area free. Free dapat. Tapos na diha tanan, na mga trampoline, tanan. Ay, murag ganun. Badminton area, basketball area. Wall climbing. Gusto ko wall climbing. Wall climbing. Rock climbing or boulder climbing. Napoy arcade kung gusto mo. Napoy basta. Na diha tanan. Kay gusto ko Kani mga lalaki na ko na anak manggod. Sige rag laptop. Wala sila ikala. God. Nindot pud ka nang dalon dito ka para malihok pud ilang lawas. Mao gani no. Ya libre unta. Nganong kailangan manggunato mo adto og mga playground na naay bayad. No. Ala akong gisip ba kay pag mamilyonaryo ko next week magpatukoy kong recreation center. Tapos magpabayad ko inon sa diay. Magpabayad. I mean, okay lang kung affordable. Okay lang man kung affordable. I really don't mind. I don't mind. What if free entrance siya, pero once you use one of the facilities, diha pa ka magbayad. Para lang good, pwede ka mutan-aw, audience lang ka sa bleachers. Pwede ka mag-audience. Pwede ka mag-audience. Pwede. No sa diay. Ay rugukog palaguta. Mo gani no. Napo diri for a personal win. Ano siya? Gikan kay Poke Dumbass. Ay, kalain pa yung username.
Quote, I got a new house, the type I never thought ever be able to afford. Gonna be really good for my kids to grow up in. Ay, ano no, pangarap ko na ako na. I want a house with a yard. Akong pangarap good no. Next week, mamilyonaryo man ko. Sige, kung ingon no. Next week ka ni mamilyonaryo gani ka. Next week ba? Magpatukod ko, magpa-architect ko, o kanang magpa-design ko, kanang balay nga na driveway. Oh, gusto ko ana. Kanang Usa ka layo nga driveway. Kanang layo pa jud siya. Ay, no. Nice kayo. Kanang layo pag gamay then muliko. Naili kanang ang entrance is kanang roundabout. Ay, tapos na fountain sa tunga. Dili not a fountain. I know what comes to mind immediately kay fountain dayon sa tunga, but no. I wish for a pine tree. Kay kung Christmas, ihimong Christmas tree. Ay, wala ka, no? Nice kayo na siya. Oh, nice kayo na siya. I like your idea. Drawing ko na sa Sims. Kay, kuwan ba ako? Amateur, internet license, Netflix, certified architect. Yes. O, tara na ay nag-confirm sa ako ang giingon. The ozone layer is healing. The giant hole we created in the atmosphere is slowly closing because we actually fixed our behavior for once. Okay. Guys, I would like to end this Sugilanon episode with a very sad news. Ano man? In my lifetime, we will kanang maabtan nato ang sentient. Ay, uy, naanapon na siya. Maabtan nato sa atong lifetime ang sentient AI. Sentient AI meaning they have feelings, they have brains, they can manipulate people, they can sabotage, they can ruin our lives. Lain lagi na siya, ay. Unya, diara tamahuman. Lain lagi na siya. Why? Is it impossible? Tell me. Impossible na siya. Muna. Kabalo ka, no? Naagod ko yung mga nakita na post good, no? Na kanang ginatudluan nila og mali ang ko. Ay, ikaw man yata nag-share ato. Ginatudluan nila mali ang AI. Kanang mga chat GPT, mga chat. Kanang naay keywords sa in-between sentences para mabugo daw ang AI. Wala ko na-share ana sa imo. Ay, asa de ito na ako nakitaan. Pero, guys, trust me. In my lifetime, maybe I'm 80 by that time and that's a blessing in disguise. Pero, maabtan. Maabtan man ginato na. Na-convince ko nimo Maabtan na. Naman ganito yung mga World War veterans na naabtan pang mga cellphones. They didn't think of this. Wala sila nagunahuna nga, in the future, I'm alive and I could see moving pictures on a very small device. Moving I could actually see videos of the war from the past. Mga sarili ra po nilang they feel like they're time traveling through these kind of videos. They didn't think na katong 1939, 1941, 1942. Wala sila nagunahuna na maabtan ako ni nga time na kanang ang moving pictures kay ma-play sa isa ka gamay nga device that I can hold on my hand. Wala sila nagunahuna na, but they did. Some of them naabtan jud nila ni. Naabtan nila ang cellphone. Naabtan nila. 'Di ba? They didn't think na may tabo na, but they're here now. They're here. Na-convince ko nimo sa to mga episode. So, na-convince ta mo nga maabtan na tong sentient. Yes, you have convinced me, but the audience, do you agree? Gani no. Do you agree nga maabtan na to ang sentient? Maabtan Maabtan. So, ta mo, ako lagi nagayon. Yes, man na ang tubag, good ana. So, dili ka na ang ato ang poll. Kay yes na ang tubag, ana. Mo agree man magyud mo. Agree na lang kay dili mo agree. Lain pod. Makadungog ang AI, makadungog. Kamoy unahon. Pagbantay mo. Kamoy unahon. Woo! Mag-Bizda Academy ko. Bizda Academy. Bizda Academy is when we teach you a Bisaya word or phrase. The word or phrase is regards kunimo. Sa Bisaya culture, sa Bisaya lang gid yata ni kay sa Tagalog o kadungog na gayngani sila. Feeling ako sa Bisaya lang, no? Sa Bisaya lang na wala man ko kadungog sa Tagalog ningon sila og uy, regards mo naman ako kay wala yata. Ikumusta mo ako ingana ilaha pero
Wala yata na sa Tagalog. Sa Bisaya rani nga culture guys. Nami ginaingon nga i-regards ra gud ko ni kuan ni Kringkay o i-regards ra gud ko Nathaniel Blanc. Unya unsa day ito bagana? Unsa na siya in the first place? Oh, unsa na siya in the first place? Murag poke ba sa Facebook? Poke. Poke. Ingana sa English, send my regards to kuan. To Linda. Oo. Ingana sa English, send my regards. Pero diri sa ato sa Bisaya, regards ko ni kuan. Nagpahibalo ka na you're thinking of them. Oo. Unya, usually you're crushing on this person. That's the context, Jud. Ay, naman po like platonic regards. Na platonic regards. Pero na po romantic regards. Or kanang naimalis siya nga regards. Naimalis siya nga regards. So, sa Juday, dapat itubag, anak. Kaya ang among ginatubag diri sa mga Bisaya, guys, is rebound. Amot nga, no? Nahimo siyang basketball. Regards ko, anak niya, Bi. Uy, rebound daw, ingon ni kuan. Katay no, regards kung Roro Noah Zoro Bi niya, mo anak po to si isa nga si Eden Blank nga, uy, rebound lang. Rebound daw. Rebound. Mo na itubag, mo na ginatubag sa mga Bisaya. Kung gina-reciprocate ang feelings, ang crush, or ang platonic friendship regards. or platonic acquaintance or whatever. So mo na siya. Regards ko. Pero sa day itubag ang dapat itubag. Moto. Pero kung dili nimo gina-reciprocate ang ilahang regards, kung dili nimo sila crush or you don't care about their platonic friendship, just ignore. I think Gen Z ang nangutana ni sa Reddit. Kay kuan man ni siya. Reddit man ni siya nga post. Ana si Rubik's Cube. Ana siya unsa gyud dapat itubag anang regards ko nimo. Sige ra ko makadungog ana na phrase and I don't know what to respond ana. Igo ra pud kong mo smile while ang other person ga expect na mo respond ko. Unquote. Mo na yang gingon. So, wala ka kabalo nga rebound day ang tubag ana, which is feeling nako batan-on ka. So, unya karon sa ato ang poll question. Vote in the poll. Nakaabot ba ka sa panahon sa regards, rebound, terminologies? A, oo. Kaedad rata. B, wala ba ya? I'm young. You're a Gen Z or younger. Unya, pag-comment lang mo kung unsa inyo mga gusto i-comment sa Spotify, YouTube, or Facebook. Kung nalingaw mo, ayaw kalimot, share this episode with your friends and subscribe para di mo malate sa among latest yo-yo. I-search lang sa Spotify, YouTube, or sa paborito ni mong podcast app, Dili Ni Advice. Kung na may mga storya, topic requests o pangutana, send them in. For submissions, ads, sponsorships, uguban pa, ato lang sa diliniadvice.com. Kung ganahan mo donate, nami QR codes for GCash o coffee.com diha sa website. Sige na, kay pag-donate mo, kay ngano, dagan kay ipapalit si Klingkay sa kuha. Mixer, ring light, a monitor, an extra monitor, monitor stand, a laptop. Yeah. Ato mo sa diliniadvice.com, diliniadvice.com. Mora gyud na guys, daghang salamat sa inyong suporta. Catch you next time. Same vibe, same nonsense, always with heart. Thank you.